Salmo Kapitulo 17. Pag-ampo nga nangayog hustisya. Pamatia in taon o Ginoo ang akong pagpangayog hustisya og tagda ang akong pagpakitabang. Dungga ang akong pangaliya kay wala ako magbakak. Sa imong paghukom dapig nako, tan-awa ang matarong. Kung susihon mo ang kasing-kasing ko sa panahon sa kagabion, og sulayan mo ako, dili ka makakaplag og daotang huna-una dinhi kanako. Wala ako magsultig ngilad sama sa gibuhat sa uban, ug wala ko subaya ang mga paagi sa bangis ug pintas. Gisubay ko kanunay ang dalan mo, ug wala ako motipas gikan niini. Gisangpit ko ikaw, O Dios, kay mutubag ka man kanako. Busa tagda in taon ako, ug tubaga ang akong pag-ampo. Ipadayag ang gugma mong walay paglubad, kay ikaw manluluwas man ni adtong mudangop kanimo gikan sa ilang mga kaaway. Panalipdi in taon ako sama sa pagpanalipod mo sa imong mga mata. Tagui ako ilalom sa landong sa imong mga pako aron mahilikay ako sa mga daotan nga nagdaog-daog o sa mga bangis nga kaaway nga naglibot kanako. Wala sila'y kaluoy o mapahitason silang manulti. Bisag asa ako padulong, naglibot sila kanako, ug kanunay silang nagtinguha pagpukan kanako. Sama sila sa leyon nga buot mukunis-kunis, sama sila sa batan-ong leyon nga nangatang diha sa iyang taguanan. Tabangi ako, O Ginoo, pakigbatuki ang akong mga kaaway, ug buntuga sila. Pinaagi sa imong espada, luwasa ako gikan sa dautan. Pinaagi sa imong gahom, luwasa intawon ako gikan sa mga taong bahandianon. Siloti sila sa mga pag-antos nga gianda mo kanila, og silotig labaw pa ang ilang mga anak, og tagan-iusab og silot ang ilang mga apo. Apan makakita ako kanimo kay matarong man ako, og inigmata ko ang imong presensya maghatag kanakog katagbawan.